Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Hansel, 43 anyos, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpadual citizen ug ang plano na akong paglarga sa gawas sa nasod aron unta magbakasyon. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa tuig 2011. Buwan sa Hunyo nga na-offload ko sa Mactan Cebu International Airport. Wa ko nila pasakya sa eroplano. Ingon ini ang mga panghitabo. Pastilan, Hansel. Malayo ka na sa nako. Mama, uy. Mura man og karon pa ko malayo nimo. Ikaduha na ba ni akong larga sa abroad, ma, ha? Mao gani. Layo na ka ng lugar, ah. Kung maunsa ka dito, be, unsaon matakas pagtabang, Maayaw kog kabalakan nako, god. Na ako sa maayong kamot didto. Og mag-training pa man sad ko, ma. Og kung makauyon kog trabaho didto, ang magpabilin ko. Ang tiaw mo ka na. Wala lagi kasiguruan nga mabalik ka dayon. Ma, iampo nga dili una ko mabalik dayon. Kay buti pasabot ana, nadawat na ko og trabaho didto. Sa abroad na ko mo trabaho, ma. Og dollars na unya ang akong sweldo. Pastilan, uy. Bahala na lang unta og way dollars, day. Basta kay magkauban lang ta dinis ato. Eh, si mama sad, uy. Dili ta mo asinsuan ang gusto ni mo, ma, uy. Mo magpraktika na lang gud tarong panahon na. Kay mo asinso lang gyud ang Pinoy kung mo trabaho sa abroad, ma. Unya, unsa mang oras ang imong flight? Ngano man ning taga-airport, eh? Napila naman ni sila nga nagtapok niya mo tan-aw na ako og sa mga documents nga akong gihatag nila alang sa akong paglarga. Boarding nga baya unta ko. Ah, excuse me. Di na may problema sa akong mga papers o sa akong ticket? Sa immigration office ng Tapalihog, ma'am. Ha? Hello? Ma, Oh, Hansel. Kumusta man? Papablema ka lupad ang eroplanong imong gisakyan. Lapas na mas oras sa imong flight. Na-delay ang imong flight. wa ko pasakya sa eroplano sa mga immigration officers, ma. Ha? Pataka malanggod ni sila og duda nako, oy. Nga biktima kuno ko sa human trafficking. Unsa? Unsaon na lang nga akong flight, ma. Ang mga tao nga nagpaabot sa akong destinasyon alang sa training nga akong tambungan. Nga gi-offload man ko nila diri sa airport. Wa man ko nila pasakya. Uy, kung mauna, pauli na rin ako. Kaunsa man magkinahanglan ka na mo. Daton kong igagaw ni mong pulis, aron dili ka lisod-lisoron diha. Anhaon ka na mo sa airport, day. Na, ay nagkaku. Di gyud to para imong biyahe ah. Anugon lang kaayo ang opportunity, ma ba? Ah, unsa ka man, no? Kung sa laing airport ko manukad sa akong pagbiyahe. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa Mactan Airport ko na offload. Apan wa ko magpadaad to nga pagsuway. Kay gusto gid nako nga makalarga ko. Mao nga human sa 2 ka semana, didto ko nisuway og panukad sa Ninoy Aquino Airport sa Manila. Og kaluoy sa Ginoo, nakalarga gid ko. Nilabay ang 3 ka tuig, nipauli ko sa Pilipinas human ko mahuman ang akong training and work abroad. Tuig 2023, ni-apply ko og dual citizenship sa Philippine Immigration. Unya, Ngano naka-apply man kag dual citizenship na? Kay may second passport naman ko pa. Gikan sa nasod nga dili pa noon member sa United Nations, sa Free Republic of Verdes. Unya to? Na-release ng akong RA 9225 certificate gikan sa Philippine Immigration pa. Apan sa maong certificate, gibuta nga bisan og Verdesian citizen ako, wa mawa ang akong pagka-Filipino citizen. Kay dili pa man recognized sa Philippine government ang Verdes, ilabi pa kay dili pa kini United Nation member. Ay, naglibog ko. Kung ganong naa ka ana. Na, Papa sad oy. Ay na lang guglibog-libog diha. Kay ikaw, dual citizen na sad baya ka. Unsa? Ngano na dual man ko? Pilipino ra man ko. Ay, mao lagi, Filipino citizen og senior citizen. Ah, ang gabata. Hayhaya nimo kausa? Dual citizen na day ka? Gikaluyan sa Ginoo gaw. Mao na ni akong naani sa pugos kong makalangyaw kaniadto. Bisan kung gipugngan pa ko sa Philippine Immigration nga makalarga. May Verdesian passport na ko gaw. Kaw, patuan niyo ko anang lugar pi. Kung ingon ana pa lang unta kasayon sudlan ang maong nasod gaw, okay ra. Ay, lisod sa ti ay. Kay gamay ra ang maong nasod gaw. Og limited lang ang mamahimong citizen. Kana kung may skills ka nga dako oy katabang sa ilang government gaw. Pero natinga ko sa pagkuha ko sa certificate gikan sa Philippine Immigration gaw. Ha? Kay nga naman kaw. Wa man ko nila gipa-oath. Ha? Weird ba? Kay wa ko nila gipa-oath taking sa akong RA 9225 certificate. Dili sama sa ubang dual citizen nga Pinoy nga ipa-oath taking pa sila. O nasa diingon anak gaw? Mag-oath taking pa? Dapat gyud unta gaw. Hala, ngano man ka sa? Kay plano sad lagi unta na kung mulargag balik gaw. Ang uban niingon nga ipakita ko lang kuno ang akong RA 9225 certificate sa airport. Ang uban pod, moingon nga dili na kinahanglan. Dili di ay sila pareho og baruganan. Nagaw, labaw pa kung wa sad kay baw ana. Kay wa pa biya gitawon ko makayata og laing nasod. Plano ra ba unta na kumulargag usab sa laing nasod da aron magbakasyon? Unya, unsa man problema nimo? Ang uban man gud moingon nga illegal kuno tong akong paglarga last 2011 kay wa ko niagi sa POEA og DMW kun Department of Migrant Workers. Ha? Ang tumong ra unta sa akong paglarga sa gawas sa nasod, mao ra ang pagbakasyon. Kay kaluoy sa Dios, maayo naman ang akong pangita dinhi sa Cebu. Apan gibati lang ko og kakuyaw tungod adtong nasinati nako nga na-offload ko sa airport pag 2011. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Na-offload ko sa airport last 2011. Kay gidudahan ko nga biktima sa human trafficking. Naa kay chance nga ma-offload ko pag-usab kung mularga ko sa abroad aron sa pagbakasyon? Ikaduhang pangutana. Usa ko ka Verdesian citizen ug nag-apply na ko og dual citizenship sa Philippine Immigration. Makatabang kaha ang akong RA 9225 certificate kung mao'y akong ipakita sa immigration officer inig passport control sa airport iniglarga nako sa abroad? Ikatulong pangutana, makalibog manggod ang instructions sa immigration officer sa immigration office. Ang uban niingon nga ipakita lang kuno nako ang akong RA 9225 certificate didto sa airport. Ang uban pod moingon nga no need na. Dili diay sila pareha og baruganan? Ikaupat nga pangutana, weird ang akong pagka-dual citizen. Kay wa ko nila gipa-oath taking sa akong RA 9225 certificate. Dili sama sa ubang dual citizen nga Pinoy. Ngano man kaha to? Ikalima og katapusang pangutana. Human ko ma-offload pag 2011 og nakalarga agi sa laing airport, malampuson kong nakatraining sa abroad. Dili man illegal ang akong gibuhat. Pero matud nila nga illegal kuno kay wa ko moagi sa POEA or DMW kon Department of Migrant Workers. Tinuod ba? Makaapekto ba kini kung molarga ko karon sa gawas? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Hansel. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, ang kanang inyong mga pangutana kabahin sa inyong mga love life, kaminyoon, sitwasyon, kapikas, ay nagyud na ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atoang Facebook account nga Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Ug kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw karong adlaw? Sus, kadungog mo pislango. Jud kay atong tingog, guys, kay medyo nasakit gyud ta karon mga panahon na lain kay atong pamati, pero sige lang, padayon gihapon ang ato ang programa ug paghatag og tambag ninyo. Greetings and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa ato ang Facebook account. Ug congratulations sa tanang mga nidaog kaniadtong piniliay ug hinaut unta no nga karon panahon na pod sa pag-move on ug in town unta ayaw ninyo kalimti nga ang inyong bossing ang mga tao nga ning botar ninyo ang inyong mandato nagikan gyud sa mga tao, no? So paminawa in town ninyo sila, ayaw ninyo pakyasa, ayaw mo kalimot sa inyong mga gipangsaad-saad, ha, katong ning saka mo dito stage sa entablado nga kung ako mo daog, mo ni akong buhaton. Palihog in town tingali usahay ra ba mo ni tinggawa sa amnesia, agoy, unsao na lang, ha? Ayaw town, public service is a public trust. Taga Cebu City ang ato ang letter sender karong adlaw ug ni suwat ni siya kabahin sa iyahang pagka dual citizenship ug ang plano niyang paglarga sa gawas sa nasod aron magbakasyon. Kay katong pag 2011 around June, na-offload kuno siya sa Mactan Airport. Wa siya kasakay sa eroplano, no? Kay murag gipangayuan man to siyag mga papeles, no? Sa iyahang mga paglarga. Unya nakalarga ra man pud na siya. After 3 years ni pauli siya sa Pilipinas human siya nahuman og training og trabaho. Tuig 2023 nag-apply siya dual citizenship sad kuno, no? So ang una niyang pangutana, na offload siya sa airport pag 2011 kay gidudahan ko nga biktima sa human trafficking. Naa kahay chance nga ma-offload ko pag-usab kung mularga ko sa abroad aron pagbakasyon? Sa akong nakuad sa imuhang drama, nagranta naman ka, weird ba kay wa ko lagi pa oath sa RA ka na naman kay certificate, no, nga dual citizen ka. Okay, so dili nagyud ka ma-offload kay katugong panahon na wa man gud to na kumpleto imong mga papeles. So medyo usahay ang immigration base man gud na sa ilang training sa pag-assess, no, sa demeanor sa tao, sa mga papeles nga ilang. pangayoon, sa ilang mga pangutana, basin katuwa nimo natarong og tubag, mao nang no-offload ka. Karon kay dual citizen ka na, kay certificate, no, under RA 9225, pwede gyud kang maka-larga. Ang unang sunod niyang pangutana, "Ako usa ka Verdician citizen ug nag-apply nako og dual citizenship sa immigration. Makatabang kaha ang akong RA 9225 certificate? Kung maoy akong ipakita sa immigration officer inig passport control sa airport, inig larga nako sa abroad?" Yes. Better gyud nga daduon na nimo kana tanang kopya imong papers kung para kung pangayuan ka, ipakita nimo nga dual citizen gyud ka. Kung dual citizen man gud ka, duha pud na ang imuhang passport, no? So depende nimo kung unsa imong i-declare. Better siguro mo declare ka nga Philippine citizen, Filipino citizen ka. Ang ilang ingon, "Makalibog ko ng instructions," man iyang ikatulong pangutana. "Makalibog ang instructions sa immigration officer." Ang uban niingon nga ipakita lang kuno nako akong RA 9225 certificate sa airport. Ang uban pud mo ingon nga no need. Di parehag baruganan. Actually, ang ato ra gyung ipakita sa immigration passport. Pero usahay naa na sila'y additional nga mga pangutana. Usahay mangutana ra man nag-asa ka padong, pila ka days didto, asa ka puyo, kanus-a ka mobalik. Usahay kung satisfied sila sa imong pangutana, wa na nay daghang pangutana. Pero kung tan-aw nila, no, naa ba kay return ticket, mga ingon ana. Pero kung tan-aw nila nga kuwang, so pangayuan kag additional nga documents nga angay nimong ipakita mo na dad-ana ang imuhang certificate kay mo ning magpamatuod nga dual citizenship na kay dual citizenship or dual citizen ka. Ikaupat niyang pangutana, "Weird ang iyahang pagka dual citizen kay wala ko nila gipa oath taking sa ako ang RA 9225 certificate. Di sama sa ubang dual citizen nga Pinoy. Ngano kaha to?" Usahay gud symbolic naman lang gud na, no, ang pag take oath nimo. Ang uban gyud ana ganahan gyud kay picture purposes. Ang uban ana ni comply na lang na nga ni pirma ka sa imuhang oath, unya na pirmahan pod nila didto, wa na nimo gi-recite pero imo nang gipirmahan ug gi-submit didto. The fact nga na-issuehan na ka og dual citizen nga certificate under RA 9225, sufficient na, no, nga dokumento para pagpamatuod ikaw dual citizen, unya mahimo kang makalarga or makagawas pod sa nasod so long as kumpleto pod ang imong papeles og mga documents. So ana ha, naghinaot untang makalarga na ka puhon. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.